daghan kayrong nagkagubot dinhi sa atong mga katawhan nga nagtuo ni Kristo. Naiuban ang Biblia ra gyud mao ilang sundon ug wa masuwat sa Bible dili tinuod. Mao na ilang giingon. Basta wa masuwat sa Bible dili tinuod. Unya unsa man? Uyon mo ana? Mo na gasigig lalis mabasa ba sa Biblia nga naay pulong Katoliko? Ana. May pami kay naagid mi sa Biblia amongan la siging lalis. Naabas Biblia nga mokalawat ka pinaagig kamot. Nga mutana sang uban unya naades Biblia nga mokalawat ka pinaagig bakba. Mga kanang mga inana ba. Naabas Biblia nga ang laki o ang babae di gyud magbuwag naabas Biblia nga ang babae o babae pwede magminyo wa laki og laki wa sad. So mga butang nga importante kay natong pamalandungan sa mga magtotoo. Si Kristo miklaro gyud dinhi daghan paunta kay kog isulti ninyo pero dili pa mo makatugkad, pero inig-abot sa Espiritu Santo tudluan mo niya sa tanan nga akong isulti kaninyo nga di pa ninyo masabtan unya masabtan na ninyo og apil na ang mga butang umaabot. Sa to pa 2,000 years ago gisulti ni Kristo, naghuna-huna na siya nga dunay umaabot. Mao na karon ingon dayon kanang mga gibuhat ninyo mga Katoliko, sige mog simba anang mga larawan sa mahal nga Birhen Maria, larawan sa mga santos. Na din as Bible. Gibawal nas Bible mao gid ni atakihon nato. Niingon bisag sa unang pagbasa niingon man si San Pablo, ang Ginoo dili ka na mga binuhat sa kamot sa tao, sa kahanas sa tao. Mao na ayaw mo pagsimba ni anang mga larawan. Nang ano man tanggabutang man tanin daghang larawan. Sayop ni. Nda. Hilom lagi mo. Undangon sa din akong pagkapari san. Asag nila nga diha sa larawan makakolekta mo sa tang. Mo na tinuod ba nga nagsimba tas larawan? Wa kita gasimba sa larawan. Ang kanara gyud mga tao nga nagsigig tan-aw nato, mo'y nag-ingon nga nagsimba tas larawan. Pero ang tinuod, ang atong gitan-aw nga larawan hunghong ni sa Espiritu Santo nganhi sa simbahan aron pagpahinomdom nato kinsa ang atong mga heroes sa pagtuo. Mga hero ba? Tanawan ang ato mga hero sa nasod. Di ba? Butangan man nato sila og mga sa tawag estatwa ba kana kana monumento. Monumento. Ang kanang mga sikat nga basketball player, Michael Jordan, Magic Johnson, ang mga sikat nga mga boxidor, si Flash Ilorde, kinsa patong uban nga kanang mga sikat ba? Mga sikat nga mga tao, sikat nga mga heroes like Jose Rizal, Apolinario Mabini, kanang naang nanghitabo sa mga kanaganing event sama anang kadaugan sa Mactan, si Lapu-Lapu, gipamutangan silang monumento nga na ang ilang mga larawan. Nga naman, aron inigtanaw nato, mahinumdum tanila ang tinuod nga gisimboluhan anang larawan. Common man nga paningahanglan sa tao, makapasatisfy man sa tao. Pero na nang naakay gihigugma nga close kay siya nimo, nya namatay na siya. Siging daan ang picture
Siging hawak-hawak anang picture. Hastang pare mo, hawak sa panagsa. Naamasad may amo kung kamo sa no. Sa man din yung among kasing-kasing pusong bato. Sa ato pa, nganong ato mang yung ipamugos ang pag-ingong nagsimba ta sa larawan, nga ang atong gisimba maoman ang gilarawanan. Ang atong gisimba maoman ang buhing Dios nga matod pa ni San Pablo diri sa unang pagbasa, wa ninyo mailhi. Muna nga ningon si San Pablo, ipaila-ila nako ninyo karon kinsa ning ginuhoa. Na karon kinsa may mo paila-ila natos Ginoo nga usahay dili nato mailhan kining mga santos nga atong gibutang. Inigtan-aw lang nimong San Vicente Ferrer, mahinomdom dayon ka si San Vicente Ferrer nagsigig sunod sa Ginoo, wa gyud mangwarta, wa mangaway, sige gid siya hiusa bisag nag-away ng mga tao, iyag yung hiusahon, siging tabang sa mga kabos, sa mga masakiton. Inigtan-aw natong San Vicente Ferrer, inig unsa nga na? Inig debosyon na to niya, ato dayong mailhan ang Ginoo nga maoy gi alagaran ni San Vicente Ferrer. Nya kita dayon mosunod dayon taniya. Inigtan-aw na to sa mahal nga Birhen Maria nga naa purtigid niyang higugmaas Ginoo, gugma kayo sa Espiritu Santo nga bisag unsay isulti sa Espiritu Santo sundon lang yun niya. Nigtan-aw na to siyang larawan, niyarang among model sa obedience sa Ginoo ay niya ako rabag supak-supak rabakos Ginoo, sige rabakog pamalikas, sige kog dumot. Moingon ditas mahal nga Birhen, tabangi ko be nga mausab ko, pero wa ta magsimba niya, nagpatabang lang ta. Saom niya kung kinaiya nga mangumpisal ko karon inig kasunod adlaw balik naman sang sala. Ya mamugos ra ba yung kumpisal sa dayon igsunod adlaw pader pakumpisal la jud ko kay nakasa gyud ko pader. Kano sa man imong last kumpisal adtong niaging adlaw. Oh, nganong paspas mo ikang kumpisal pader di gyud ko mahimutang pader kasa ko biyon sa mahimong sa kapamalikas lagi ko pader ba akong nakasaba ng akong anak. Mao ba? Katong niaging adlaw nga nangumpisal ka mao sa di mo gisulti mao lagi pader. Kato sang niagi pag yung kumpisal mao gyapon ni mao gyapon pader mao lagi pader tabangi ko nako ayaw na lagbalik ko. Kay ikaugmaan ni mao na sad ni. Nya imo pa jud kong dali-dalion. Kumpisal yun kay di jud ko pwede makasimba pader dili ko ka kumpisal. Kuwang ka sa pagsabot. Gatuo lang kag ang kumpisal mura na siya og alcohol nga gibutang dias kamot gawas ba nga pasiriti akong kamot be nga ini kauga na sad hikap-hikap ka dito pasiriti na sad be ana ikaw ikap-hikap di oy inighuman nimo kumpisal ang imong way of life do na gyoy kausaban kung maminaw ka sa Espiritu Santo dunay kausaban. Niya kay ang imo ramang gusto nga malimpyuhan lang ko kanang feeling nako nga mura nako na kuan ayaw oy paminaw sa Espiritu Santo nga Lord sige man kog pamalikas unsa may sunod mo kumpisal ko ron mamalikas na pud ko unsa may sunod ingon ang Espiritu Santo butangig packaging tape imong baba mayo nang dunag external sign butang magimo nang mask gani din amo na maklaro butangi og mask dire nya sa ilawom day packaging tape sige lang ingon wa na balikas mga usa ka semana nimong himo ana maanad ang imong baba nga di na mo bukag balikas imo dayong tangtangan ang igtangtang nimo na nahurot og ka nunot ang imo dinhing nabil pati sakitin ka pisti biani awan nasad imo na sang anaan litok man gyud imo na sang butang ag packaging hangtod gyud nga maanad ka nga makaingon na ka nga di man di ay sayo ning di ta mag storya kuan magsikag handom niya kita mas Ginoong maayo kay di mo pagkasulti away pagkabuhat tagaan day ka grasya abli nimo sunod wana di na ka mamalikas you hate anang maong buhat katubitang akong di ako'y gitambagan nga nagpuyo-puyo nga pag humagtambag nako sa una magsige jud ingon lisod kay pader lisod jud kayo karon kay ang iyang kapuyo nga laki
Nibiya man, gibiyaan man siya nakig minyo maglaing babay. Di hapit siya maghikog. Nakunya karon. Balik mo siya nako. Pero wasa kumingon nga kami na say magpuyo. Nakunya karon. Ingon kas una di pwede. Di ka mabuhi og wa siya. Karon gibiyaan naman gyud ka. Namatay day ka. Ni siya may kay ihikog pa din nako kanay makamatay nimo. Pero ang iyang pagbiya, ang kasakit sa iyang pagbiya, wa makaunsaay nimo eh. Imo ra gitong una-una, patudlo ra gud Espiritu Santo, sunda ra gud ang mahal nga birhen, pag rosaryo ra gud. Sige siya rosaryo, gyud hotdon gud na niyang upat ka rosaryohan, hilak og maayos pagbasol after mga 3 months. Nawagtang tong iyang kasakit nga gibati dire. Ang sunod pa gyud, nagguilty o giluod kay siya og nauaw sa iyang gibuhat. Kay iyang yung feeling, nagtan-aw niya ang mahal nga birhen o ang Ginoo sa iyang gibuhat. Uwaw kay siya. Pag human ato, nanindot na iyang kinabuhi. Karon nindot na iyang kinabuhi. Sa to pa kung maminaw tas Espiritu Santo, tudluan ta niya. Pero unsa may tinuod nga pagsimba. Matod pa ni Kristo, magdaig kamo kanako, inyo kong himayaon. Kay ang tanan nga ni anako, iya sa amahan. Og sa inyong pagdaig nako, daigon sa ninyo ang amahan. Ang tanan nga atong buhaton dinhi simbahan. May naa may larawan o way larawan, kining atong mga debosyon, kanang prosesyon, kaning atong Flores de Mayo, dili gani ni nakatumong sa paghimaya sa Dios, maunay gitawag og binuang ng pagkaampuan. Ang ato na ganing gihimaya, mao na mismo ang larawan na atong gisimba, mo nang moingon tab, larawan sa mahal nga birhen, milagrosa kay ning larawana, kanigyoy akong hikapon isa. Kana ding birhen di anang may kapilya sa awa na ilabot, pinigyong larawana, gitawag na naog fanaticism. Adi sa nato ilimod, ni ay daghan dinhi sa Katoliko, ingon ana, Santo Niño, kadtog yung karaan, kadtog akong hikapon kay karaan gito. Kani din nindot makaning Santo Niño, awa na igahom diha. Kini gyud, giblisingan man is pare sa da, otro sa tong pariya, watoy grasya. Kani gyud, kani. So obispo ani sa Jesus, hingwarta kitong obispo ha. Kani gyud, kani. Fanaticism ang tawag ana. Tatong dihay born again nga suod kay nako nga pastor, siya kamo di pa ko adto pari wa pa ko mosuod seminaryo. Ikaw ba Chris, kamo simbahan ba Katoliko? Siging simba ng larawan. Nako, wa man may magsimba. Tuwa mo mis Ginoo, amo ra man ang age, ay nagsimba mo, muluhod ko mo dias larawan. Nako, wa man ko muluhod dias larawan, nagluhod ko ngadto mas Ginoo. Ingon siya, nganong inyong nangibutang sa altar? Nako, kuha. Inigluhod nako, kuha ang larawan. Tanawag mo undang ba kong rosaryo? Nako, inigluhod nako bang? Kuhaan ang larawan, bukaan at tanan. Maundang na ikong rosaryo. Dili. Kaya nga naman, ang akong giampuan, di man ka ng larawan, kato mang Ginoo, idra man na siya. Nagasipit man siya Bible. Nako, nganong gadaman ka ng Bible? Siya pa mo ang pulong sa Ginoo. Nako nga, binuang dia. Kani akong pulong, kita dia ka. Nako kani akong pulong, kita ka. Insya, nako niya, kana imong gisipitan, kita ka. Kita, larawan na sa di makita nga pulong. Nagsimba sa di kag larawan, kay sige kag sipit-sipit ana. Sa diloy ang pulong sa Ginoo nako, larawan lagi ng Bible sa pulong sa Ginoo. Giprinta ra gud na nagoy anay printa nga Hebro ang kaning iyang kaning unsa na pagkasuwat, naa say Latin, naa say Aramaic, naa say Cebuano, naay Tagalog. Sa to pa larawan nga nagkalain-lain sa pulong nga dili makita. Kita di mo ani akong pulong. Pero isuwat din nimo, kit-an nimo. Ay nako, simba sa kaglarawan, labay ng Bible. Ilabay na. So, gabaan ta. Gabaan ni ka ng Bible. Mo nang di sa namo ilabay among larawan, kay ako sa nang giila nga agianan po na presensya sa Ginoo. Depende na sa larawan. Mauna siya. Pag abuman ato, wa na may mag-istorya. Bitaw, nagkasuod big maayo. Gani,
Di kay ko aman ni siya sad murag may pagka-related sa Katoliko, ako pag-blessing sa ilang balay. Blessing ko dito Wala siya manguros. Manguros ang alam sa mga santo-santo. Wa manguros ako. Piksa tanong karos bindita, basom yung karon dia. Motoo man siya sa blessing. Pati kay di pa ko karon na pare na ko tao. Pati blessing ang balay na. Oh, pa-blessing ang balay nga. Born again ni siya. Ngadto na ko pagpanguros akong ipasiplatan ba. Ngalan sa man sa anak. Wa man manguros. Ako daghanon ko nirug hapak og bindita ron ning ko anak. Da panghapyon lagi snaong dako murasag nang uros di man nguros ang larawan nga dili muda nato ngadto sa pagtan-aw ug pag-ilas Ginoo sama ni atong nakita ni San Pablo sa Areopago dito sa Atenas mao nay mga larawan nga supak sa gustos Ginoo ang larawan nga makapasamot sa atong debosyon sa Ginoo, makapanindot sa atong relasyon ug makapadasig nato pagsunod ug paghimo sa iyang mga kasuguan, mao nay larawan nga gitugot sa Ginoo. Mao na Espiritu Santo gyud magsulti ani. Sige, manindog na ta.